May adlaw ko natong tanan, ano na punta karon sa ato ang lahi na pud nga pagahisgutan nga mao ang kung pwede ba no nga makahusay ang barangay sa maong traffic incident. So kung adunay traffic incident dinha sa inyong matag barangay nga masaksihan sa barangay no, labi na sa mga barangay official, ah pwede ba ni nga husayon sa barangay? So ang akong tubag ni ana as based on my experience sa balaod usab no sa akong experience usab no as isip former punong barangay sa mong barangay and actual nga ako pong nasinati og na experience usab na kanang nga mao nga problema kung aduna bay traffic incident dinha sa atong barangay, pwede ba no mahusay sa barangay ang maong insidente nga nahitabo dinha sa inyohang barangay. So ang dakong jurisdiction ni ana nga makahusay no sa maong traffic incident, makaimbestigar sa maong traffic incident mao ang PNP o ang mga kapulisan. So kinanglan nga kung aduna man gani traffic incident nga mahitabo dinha sa atong barangay, to be aware nga mo assess kayo dayon ang mga barangay o ang barangay tanod or ang barangay officials, and then manawag dayon ta sa PNP ang adunay dakong jurisdiction nga makahatag og kalinawan og investigasyon dinha sa traffic incident nga nahitabo sa inyong barangay. Then pero kung ang both parties o gitawag natong partido nga nagpag nagkabangga dinha sa maong dalan sa inyong barangay, kung ang both parties or ang both partido magkasinabot nga gusto lang nila sa barangay lang ang ilahang settlement para dili na ingon maabot pa dito sa unahan o sa babaw sa police station, pwede kayo na kung atong bantayan kung ang both parties or ang both partido nga nahitabo dinha sa dalan nga nagkadisgrasya is nagkauyon or nagkasinabot nga sa barangay lang sila mo settle. Pero kung aduna isa nila nga mo-insist nga dili siya gusto nga sa barangay magpasettle, so ipasaka gayo didto sa police station, no? Ihatod gyud dito sa police station kay ang police mao'y dakong jurisdiction ni ana sa paghatag o pag-investigar sa maong traffic incident. So kana lang no, atong timan-an kung adunay traffic incident nga mahitabo dinha sa inyo ang barangay, kung dili manggali ang both parties magpahusay sa barangay, so iditso gyud gayud diretso dai sa police station kay sila man ang dako kayong may katungod ni ana sa pag-imbestigar ug sa pag-execute og agreement no, sa both parties. Pero kung ang both parties nga nahitabo dinha during sa incident nga gusto nilang nila sa barangay lang husayon, pwede kayo na ito na i-cater kay request man with consent man sa both parties. So nasabtan ba nato tanan? So mao ra kadto no ang ato ang discussion karong adlaw, and then kung aduna pag kayo gusto mo nga mangutana about nga ining sitwasyon, pwede kaayo mo no mangutana sa inyong duol nga LGUO, pwede po mo mangutana sa inyong barangay officials, pwede po mo mangutana sa police station kung sa mga pamaagi, and then pwede po mo mangutana sa kadto pong adunay mga knowledge about niini nga sa pagproseso sa maong sitwasyon nga gitawag nato og traffic incident dinha sa barangay kung adunay mahitabo kung unsay atong buhaton nga insakto no nga dipapil o legal para at least pod nga legal pod nga mahusay o masudbad ang maong problema. So once again, I am Anthony Chua Dahili, known as Stelton Chua sa social media, di sa Facebook account nako. And then usab ginatawag sab ko diri sa among barangay og Daddy Cap and Kuya Cap. So hangtod sa ato ang sunod na pod nga video, kung aduna may mga pangutana, just comment down below ani nga video para at least mo atong matubag taman sa akong makaya o atong mabuhatan usab na og video para at least atong mapalapnag na pod sa uban para at least adunay makahatag ta og idea or kahibalo ngadto sa uban. So kadto lang no, sa sunod na pod nato nga video nga ato na pong i-upload, kabahin na pod sa lahi na pod nga sitwasyon nga
nga ma-adapt no sa ato ang barangay ug sa mga constituents sa matag barangay. So maayong adlaw kanatong tanan.